adlawng Huwebes nini kalima nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ikaduha nga adlaw sab sa atong Triduum, sa pagpangandam sa ika-15 anibersaryo sa pagka-National Shrine sa Birhen sa Regla. Mapasalamaton kita bisan pa man sa mga ingon nato malisod nga panahon na atong naagian due to the pandemic and many complicated situations in our society. Padayon kita diha sa atong panaw, padayon diha sa atong pagkamamugnaon isip simbahan, no? So tuwa na tingali ang uban natong mga kaubanan for the coastal clean up as part of our Triduum activity sa pagsaulog sa ika-15 ka tuig nga grasya nga nahimong National Shrine ang atong Birhen sa Regla dinhi sa Upon. Sa pagbasa sa Ebanghelyo hamubo kayo jo ang first reading from the Acts of the Apostles, taas-taas gibalansi-balan silang gamay diya sa Ebanghelyo. Upat lamang ka bersikulo from the chapter of St. John 15 9 ngadto sa 11. Sa atong magambahan dunay summary nga gilatid na daan dinhi. Tulo ka mga panabot mahimong makutlo bahin sa hamubo nga Ebanghelyo karon ni San Juan. Una, ang gugma sa amahan alang sa anak hingpit gayud sa tanang paagi. Wala kini kondisyon lubos o dili hakog. Sa pagdawat sa gugma sa amahan, nadawat ni Jesus ang tanan niya nga gikinahanglan. Ug ang ikaduha, ang gugma nga nadawat ni Jesus gikan sa amahan dili malangkob, dili mahimong tipigan lamang niya sa iyang kaugalingon. Ingon ini ang gugma sa amahan nga iyang nadawat muawas gayud kini ngadto sa uban. Ingon ini ang gugma nga iyang gipakita diri kanato, dili mahimo nga tipigan lamang sa iyang kaugalingon. Ug ang ikatulo nga punto nga kini nga gugma nga miawas gikan ni Jesus nga ri kanato mausab gyapon dili mahimong maglangkob alang lamang sa atong kaugalingon, kundili kinahanglan mo awas usab kini gikan sa atong kasing-kasing ngadto sa uban. Kay nadawat nato gikan kaniya kini muawas usab ngadto sa uban. Sa unsa nga paagi diha magkadaiya ang atong mga kasinatian, no? Sa Amoris Laetitia sa managlahi-lahi nga atong tawag sa kinabuhi, managlahi-lahi nga bukasyon din gihatagan natong pagtubag sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, diharapod nato mahimong kahatagan o pagpakahulugan kini nga gugma sa Dios Amahan ngadto sa Jesus. Gikan ni Jesus iyang gipaambit kanato o kita nga nakadawat ni ini nga libre o puno usab, no? O lubos-lubos usab nga paghigugma ni Jesus kanato, gugma nga malangkubon sa tanan nga paagi, kahatagan og pagpakahulugan usab sa mga nagkadaiya nga mga pamaagi, bisan sa ginagmay, bisan sa nagkadaiya nga mga pamaagi, no? And we know that, no, how to give meaning to this kind of love that we experience from the Father to Jesus to us, no? Sa mga pagpaambit na nga daghan adunay different kinds of different languages of love, no? Uban maghatag niini pinaagi sa panahon, pinaagi sa mga gasa, pinaagi sa mga sakripisyo, no? Mga buhat, mga pag-antos o mga unsa ba diha sa mga pag-antos sa ginikanan o ang uban through words, no? O ang uban through concrete actions, no? Sa managkadaiya ng mga pamaagi, no? Oh.
bisan sulod sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, no? Gugma sa ginikanan ngadto sa mga anak ngadto sa mga ginikanan, o usab sa kinsa man ang gihatag ug gitugyan kanato diha sa pagamuma, pagatiman, o sa panglantaw karon sa extended o expanded na nga horizon sa tao, bisan diha sa kinaiyahan, mahimong ikapakita na nato kining dakong gugma gikan sa Dios nga atong nasinati gikan ni Jesus nga iyang gipaambit kanato sa pagatiman sa mga usahang uban mga kahayupan, no, ug uban pa many other ways na that kana bang mag-overflow gayud kini nga gugma sa Dios nga atong nasinati diha sa mga nagkadaiyang pamaagi, no. Ang uban dili lamang kaugalingon ang gihuna-huna, dili lamang diha sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya, kundi diha sa pag-alagad with the PDO, matupan nila, the poor, the deprived, and the oppressed, no, nga paagi, kahatagan o pagpakahulugan, dugang nga pagpakahulugan kini nga gugma sa Dios nga natinati sa tao nga puno usab, malangkubon, lubos-lubos gayud nga unang gipakita kanato sa Dios. Pinaagi ni Jesus nga ri kanato, o bisan diha sa atong mga pag-anto sa mga pagpasakit. Yesterday we celebrated the feast of Santa Rita, akong misa dito sa Tabor Hills, no, paghandom diha sa kinabuhi ni Santa Rita, no, mahimong pilion pa niya ang kamatayon kaysa mga kahigayunan diha sa pagpakasala, nga naghatag gihapon og pagpakahulugan sa iyang kinatibuk-an og tim-os gayud nga pagpakita sa iyang gugma sa Dios nga iyang nasinati diha sa iyang kaugalingon, no. In many other ways, no? And there are many different languages of love that we can show, no, paghatag og konkreto nga pagpakahulugan sa gugma sa Dios nga nabati diha sulod sa kasing-kasing sa tawo, ug dili mahimong tipigan lamang sa kaugalingon kay moawas usab kini ngadto sa uban. So hinaut-on ta ang gugma nga atong nadawat gikan sa amahan ug sa anak, ato sab kini kahatagan og pagpakahulugan bisan sa mga nagkadaiyang nga pamaagi sa ginagmay o sa dinagko, as long as we show that we are His, and God is indeed within us. He lives with us, God is love, and then kita naghatag nining pagpakahulugan diha sa nagkadaiyang pamaagi sa pulong man o sa buhat, sa panahon, mga sakripisyo nga atong ikahatag ngadto kaniya ug alang usab sa uban. Hinaut paunta. Pangamuyo sa katilingban. Atong nasinati ang pagkamaayo sa Dios, karon masaligon kitang mobayo sa atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Pinaagi ni Jesus nga ato usab nga higala, o busa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan o sa tibuok kalibutan nga magpadayon sa pagsangyaw sa gugma sa Dios alang sa iyang katawhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kadagkuan sa gobyerno nga ilang mapatigbabaw ang gugma ni Kristo diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga wala pa makaamgo sa kadako sa gugma ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, nga mahigmata na gikan sa ilang paghikatulog sa sala, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang nangamatay,
nga matagamtamanan nila ang kalinaw nga way katapusan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. O Ginoong Dios dungga nga mong mga pag-ampo ug nga mong mga pangamuyo alang sa uban. Ug paambita kami sa apostolikanhong pagalagad sa imong mga tinawag ug pinili. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.